Actually, ang ngalan nga Jehovah, according sa mga dagko nga mga encyclopedia, it is an erroneous name of the God of Israel. Usa siya kasayop nga tawag ini paghatag og ngalan sa Dios nga naa sa langit. Nganuman kay ang pulong Jehovah, ang kagikanan ni ini gikan sa tetragrammaton nga Yud He Waw He, or sa English transliteration YHWH. Nya according sa Encyclopedia Judaica, kining Encyclopedia Britannica, nga ang paglitok sa ngalan sa Dios wala gyud ingon nga nawala. Kung dili tungod sa pagpasa-pasa ang nahitabo is murag na modernized siya ba. Pero wala gyud nawala ang paglitok sa ngalan sa Dios. So majority sa mga biblical scholars, sa mga exegetes, ingon pa nila ang pinakaduol nga paglitok sa ngalan sa Dios mo aning Yahweh, dili Jehovah. Nya kinsa may tawag ining nagpalaganap gyud ang kinahanglan ang ngalan gyud sa Dios mao ang gitawag og Jehovah. Kining ato ang mga higala nga mga saksi ni Jehovah. Sige sila dusuan ng ngalang Jehovah, pero sila gani mismo admitido nga ingon pa nila nalimtan na daw kuno ang kining maong gitawag og ngalana. Akong basahon na og mao ba ni okay, naa sa page atong tan-awon na order. Okay. Dugay pa sa paglabay sa panahon, kini akong ngunitang dokumento is ang balaang ngalan na gipagawas sa or tawag inang basahon sa mga saksi ni Jehovah. Dugang pa sa paglabay sa panahon, ang karaang Hebreyong pinulungang mismo wala nagamita diya sa adlaw-adlaw panagisgot ug niining pagiha ang orihinal nga Hebreyong paglitok sa ngalan sa Dios sa katapusan gikalimtan. Unya sa laing page ang kamatuoran mao walay nasayod gyud kung sa unsang paagi ang ngalan sa Dios sa sinugdan dilitok. So ang ilahang statement supak sa Encyclopedia Judaica, ano man kay until now nag-exist pa ang mga paring mga gitawag og mga Hudyo, wala sila makalimot sa unsaon paglitok sa ngalan sa Dios. Og alang sa mga Hudyo, kanang Jehovah wala siya kanang magsilbi stranger nga name ba. Wala sila kailaana. So ang atong simbahang Katolika wala magamit sa pulong Jehovah, wala nagamit sa ngalang Jehovah, ang ato ang ginalitok, ang ato ang tawag anang giadapt or tawag anang gituuhan ng ngalan sa Dios mo ning Yahweh, dili Jehovah. Kay again ang Jehovah usa ka erroneous sayop nga ngalan sa Dios nga naimbento lang mga around 15th to 16th century. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.